Hello! Hi! Hi! Hello! It's me again, Igsoon. Amen! Sa mga wala nakailas, so magpaila day ko, no? Ako po si Jalo Makalisang, gikan sa... Ayaw lang kalisang, no? Kay... Gikan ko sa, sa Sergio Osmeña, no? Sa wala day masayod, no? Gikan ko sa Osmeña, o usa ko ka young people, o youth ni... Sa mama ni sa atong pastora Jean diri sa Dipolog. No, og malipayon ko nga giimbitahan diri nga makasulti diya sa inyong atubangan mga igsoon ko sa atong Dios, og malipayon sab ko sa kay Apostol Mark, no, sa iya nga pag-imbita sa pag-invite sa ako diri para mo paambit sa inyo mga igsoon. Amen! No, allow me to pray igsoon sa dili pa, no, kini sugdan ning tanan, no, nga gusto nga ipambit sa Ginoo sa ato ay igsoon. Hallelujah. Lord, salamat niini nga higayon, Lord God, Lord, nga makapaminaw mi diha kanimo Ginoo sa imong tingog, Lord. Makapaminaw mi sa imo ang pulong, Lord God. Salamat, Lord, sa paghatag Ginoo og kanang dako nga oportunidad, Ginoo, to listen your word, O God, Lord, nga ma-encourage me, madasig me, Ginoo. Yes, Lord. Amen. Come on, God. Nga imo ming pahinumduman pinagi sa imo nga pulong, Lord God, Yes, Lord. Lord. Og indot kay Ginoo nga ang among pag-worship dia uban gyud sa imong nga presensya balaang espiritu, Lord God, Lord, nga ang matag usa ka namo, Lord, nga puno o God, Lord, nga muuli sa among balay nga dunay kabaguhan sa among kinabuhi, Lord God. Lord, tinod ang giingon sa kanta, Lord God, Lord, nga ikaw ang among nga first love, good Lord God, ug you're the only one, O God, Lord, nga naa sa among kinabuhi, nga gikan sa mga struggle nga among na agian, Lord God, Lord, sa mga circumstances, O God, Lord, nga amo ang nga ginaatubang, O God, Lord, gikan sa among pagkabata hangtod nga hindako mi, Ginoo, nga naa nami ani nga punto karon, Lord God, Lord, sa among pag-alagad diha kanimo, Lord, naa ka, God. Amen. You're the only one, Lord. Hallelujah. Okay. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Ginoo, sa panahon, O God, Lord, nga igo na, O God, Lord, igo kaayo ang panahon nga imong gigahin para namo matag adlaw nga imong mingpukawon, Lord God, Lord. Ug kini nga pulong, Ginoo, imo kini og ikaw magabless sa matag usa ka namo nini, Lord God, Lord. Salamat, Lord, sa imong pagpadayag pinagi sa imong alagad, Lord God, Lord. Salamat, Lord, ining tanan kung gibalik kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Hallelujah. Glory, yes. Hallelujah, igsoon. Grabe, puno kayo ang bangko, no? Amis kay ko nakakita sa inyo ang mga hitsura igsoon, na napugoy mga bag-o nga nakita diri nga mga dagway, no? Kanito nga nag-share pug ko na igsoon. So atong basahon dayon, no? Di ta maglangan, basahon day nato igsoon ang pulong sa Ginoo. Diri sa Mateo, no, igsoon sa Mateo. Mateo 14, igsoon sa 14 dirita sa 25 hangtod sa 30 hangtod sa 30, igsoon. So samtang mag-share ko sa inyo, igsoon, no, samtang nagbasa sab mo diha, igsoon, ang gusto isulti sa Ginoo karon, pangutana igsuon ba, gipangutana sab ko.
Komportable na ba ka sa imo ang sitwasyon karon sa imo nga pagpangalagad igsoon? Chalo. Dili. Komportable na ba ka sa imo ang gibarugan karon? Nakigsulti sa ako ay igsoon og pangutana sabni sa imo nga kinabuhi karon igsoon. Amen. Nga komportable na ba ka sa imo ang sitwasyon sa imo nga pagpangalagad diha sa Ginoo igsoon? Kay kun komportable na ka enough na para sa imuha ang imong sitwasyon nga naa ka karon igsoon, naay sayop. Correct. Naay sayop igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Anong naay sayop igsoon? Atong basahon igsoon. Niyan ang pagkakadlawon si Jesus miapas kanilas nga naglakaw ibabaw sa tubig. And sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nanghadlok kaayo sila ug naninggit multo. Di pa igsoon, si Jesus mingon kanila, ayaw kahadlok. Singon, ayaw kahadlok, ako ni, akong anak. Ayaw kahadlok. Ningon si Pedro, unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana palakta ako sa tubig, ngana kanimo. Uni ikaw igsoon, nga gusto ka, you want to walk with God. Igsoon. Nga si Pedro, interesado siya nga mulakaw. Nga nakasintro kang Jesus Christ. Amen. Igsoon. Ningon ang Ginoo, ningon si Jesus Christ igsoon. Dali nga ri. Come. Busa mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Hallelujah. Nakita nimo igsoon ang pagkadili komportable ni Pedro sa kun asa siya nagatindog. Igsoon ginasultian ta, ang Dios nagsulti sa atoa nga lakangi ang imong pag-alagad nga rikan ako. Hallelujah. Amen. Kinahanglan nimo nga mulakang, you need to step igsoon sa imong pag-alagad igsoon. Amen. Sa atong pag-alagad igsoon kinahanglan nato nga mulikang. Sa ato nga nabasa no igsoon, dali nga ri no, nagtawag si Jesus Christ sa atong tanan. Kabalota nga ang tanan gitawag sa Ginoo. Amen. Pero gamay ra ang gipili. Ngano igsoon? Kana tungod sa atong response igsoon. Hallelujah. Sa ato ang pagdawat, sa iyang pagtawag igsoon, sa atong pagpaminaw, sa iya ang pagtawag sa atoa. Amen. Lahi-lahi mong guntag buot, batasan ba? Dili ta parehag batasan. No. Tinuod? Amen? Hallelujah. No nga, lahi-lahi og kanang tubag o response ang matag isa. It's every one of us is lahi, no? Oh. Unya si Pedro sa diyang ni ingon si Jesus Christ nga ali nga ri. Dali. Ali. Duol nako. Lakaw padulong nako. Busa mikawas si Pedro. Kawas igsuon. Si Pedro ni kawas jud siya sa komportable. Kinsa bay dili kabalo man kagod nga malunod gud ka ng tubig. Natural ra na sa tawo igsuon nga malunod jud ta sa tubig. Once nga sulayin ninyo to dool kay dagat igsuon. Kung kinsa ang makalakaw diha igsuon. Kinsa ang makalakaw igsuon sa tubig, no? So, anong tuyoon pa man ni Pedro lakaw anang tubig nga kabalo man siya nga malunod siya.
Di ba? Sumao ni igsoon nga kung komportable na ka tungod kay sige bitaw kog ampo, sige bitaw present ko, complete attendance ko sa church. Nya nindot po kog tingog oy. Nya naapog ko'y na-memorize nga verse. John 1:1. No? Genesis 1:1. In the beginning, God is love. It is not guarantee na dili na garantiya sa imo ang kinabuhi igsoon sa kun Hallelujah. Amen. sa kun unsa ang naa ka igsoon sa kun unsa ang naa ta dili ta makaingon nga daghan akong kwarta sige kog halad og offering tithes dili na igsoon dili na nga mo'y makapa dako sa ato ang ulo Amen. para nga moingon ka o moingon ta nga important kung mawala ko walay pulos ang simbahan no. Bisag unsaon nimo buak ang bato igsoon, magpabili na siyang bato igsoon. Amen. Pasabot igsoon nga bisag muhawa ka ang Dios, magpabiling Dios igsoon. Amen. Kung ikaw o kung kita igsoon, mawala igsoon. Pero ang Ginoo nagpabili lang siya. Amen. Amen. Kita ra man gud ang nibiya igsoon, dira pud sa ako ba. Usa ka badlong sa akong kinabuhi nga nako ra man jud nang kanang nag-struggle ko kanang mga di man gid ko makahatag og rason kang kinsa kambisan kinsa igsoon di gyud ko ka pasumangil gyud igsoon di ka pasumangil igsoon nga kana man gud siya maglagot jud kay ko ana maglantaw niya asot ay gahapon ba sa unsa nga akong nadungog ba nga nainihawa tungod kay lagi no nga dili ba nasay makitan yun nga murag maglagot yun siya nainihawa na lang siya pero dili na mo ay kanang solusyon nga mugawas ta ana nga problem igsoon wala nagsugo ang Lord nga kung naay problema biyain na. Akong ma-remember ba, nag-share si Kuya sa ako, ngayon siya nga, kung naiigsuon nga mo ingon sa imo, nga kaundangon man ko sa pagpangalagad. Unsa man pag-ingon nimo? Sige, hawa. Wala man nagtambag ang Lord nga, muhawa ka, pahawaon nimo ang mga nahiubos. Unsaon man, duulon siya, tambagan, sultian sa kamaturan. Kung sayop ba siya o dili. So balik ta igsuon no sa imong komportable nga lugar. Naamang gid tay mga lugar nga komportable na ta diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Naagi pinaka komportable. Nay uban sa ato diri nga komportable na lang nga sige ganta. Ampo. Naaman jud na igsoon pero gusto sa Lord nga atong lakangan. Amen. Atong lakangan ni. Thank you, Lord. Salamat. Kani ba nga Amen. sa diha nga ni ingon si Jesus Christ dali nga ri ali come niya si Pedro mikawas sa sakayan mikawas jud siya ang sakayan igsoon murag ato ang komportable nga lugar once nga gawas ta posible gyud nga naay mahitabo say nahitabo kang Pedro sa diyang igawas siya og na distract siya unsa nalunod na distract siya pero nakalakaw pa siya nakalakaw jud siya sa diya nga nalunod siya git siya oy Ginoo tabangi ko pero kabalo man to siya mulangoy pero ngano man naningon siya Ginoo tabangi ko wala siya mahimo. Amen. Wa gid siya mahimo. Sayang kaugalingon kung wala ang Ginoo, kung wala si Jesucristo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Igsoon kani igsoon ang reality igsoon. Diri sa simbahan dili ni mo pakig-away igsoon.
komportable nato ni nga lugar igsoon. Pero pag mugawas ka ana nga gate igsoon, diha ang imong lakang igsoon nga magbangutan ka igsoon. Sa daghan nga pagsulay diha sa gawas igsoon, muni ang arka igsoon. Nga komportable nato kaayo. Nga maningala ta ba nga anong igna ako sa simbahan, grabe man. Hallelujah. Init kaayo igsoon. Kay naa ta diri tanan nagkatigom igsoon. Ang mga anak sa Ginoo, puro anak sa Ginoo naa diri igsoon. Pero pag mugawas na ka igsoon, nakainumdum ka sa mga Israelite igsoon, kung nahinumdum ka na nasugamakan nimo ni sa pulong sa Ginoo nga naglakaw sila gikan sa Ehipto, gikuha sila sa Dios, naglakaw sa kamingawan igsoon. Muni ka na igsoon nga once nga mugawas ta diri igsoon, muratag naglakaw sa kamingawan. Nga unsay naa didto? Unsay naa didto igsoon sa kamingawan? Mga serpent, unsa to? Scorpion nga malala kaayo. Na igsoon nga kun mugawas ta diha igsoon. Nya igsoon inigawas nimo igsoon, hinumdumi igsoon. Matag usa sa atoa naglakaw sa mauga nga dapit nga kanabang gamay lang bikil, gamay lang sipyat. Bantay nimo na igsoon nga human nimo sa simbahan, nigabot sa balay, mura kag ang bugat ba. Ang kalit og abot na mga sign nga maningala ka ngano man ni naggikan ta kog simbahan, nganong naglaay naman pud ni naglain naman pud ni akong panimuot. Ako nang nasulti igsoon ngud kay nabati sab nako na nga gikan ko sa church, samot na nga muli ko sa balay nga ang akong mama o ang akong papa or bisan kinsa nga akong napuy-an nga wala diha sa Ginoo. Kanang makakita pa lang kadaan ba, murag, uy, bugat naman po, gihilak man ta nako ni ganina ni mo, Lord. Ako man ta ning gisurrender sa imo, Lord, pero nga man. Why, Lord? Anong bugat man jud? Naglakaw jud ta sa kamingawan, sa desierto nga dapit karon igsoon. Grabe igsoon. Oh, grabe ang Ginoo, no? Nga motawag sa ato nga nagtawag. Dahil siya sa atua. Dali nga ri. Ali. No? Nagtawag siya sa imo igsoon. No? Ayaw pabilin diha. Kabalo ko nga safety ka diha pero naapay mas better igsoon nga lugar nga iyang giandam para sa imo igsoon. Para kay numdum mo nga naay nagbagulbol nga may pa dito sa Ehipto. Pero unsay nahitabo nila sa mga bagulbulan? Nangamatay. Kato ba hangtod lang to didto o karon naa gyapon ng mga bagulbulana? Naa gyapon. So igsoon. Ayaw na ibutang sa imong kinabuhi igsoon nga usa ka niadto nga mga bagulbulan. Ayaw tuguti. Kay ang atong kinaiya, daan na gid na. Amen. Gikan pa ni Adan og iba, igsoon, naa na gid tay kinaiya nga makasasala. Sama sa gisulti sa Roma 3:23, kun wa ko nasayop igsoon, nga ang tanan nakasala kung nakabsan sa himaya sa Dios. Uni nga no igsoon nga gisulti sa Ginoo igsoon para sa ato nga kinahanglan nato nga lakwan, no? Lakwan nato ang atong pagtuon ni Jesus. Tanan nato kitang tanan ginatawag igsoon nga naay next ang sa atong nga kinabuhi nga mutubo ta diha sa atong nga pakigrelasyon sa Ginoo. Hallelujah. Grabe, igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh? Si Pedro igsoon,
ni sa diha nga nikawas siya sa tubig ug milakaw ngadto kang Hesus, pero nakamatikod siya sa kusog sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Nakita na to igsoon. Ang gamiton sa yawa, i-distract ka sa iya kung asa ka weakness igsoon. Asa ka luya ba? Asa ta luya? Ang yawa igsoon naglibot sama sa leon nga nangitag tukbonon. So kina-examine niya ba ang atong kinabuhi kung asa ta luya. Grabe igsoon. Ug dili kita kalikay ana igsoon nga di ta kaingon ba nga Lord pwede kuan ka nang gusto ko ani lang ba, relax lang ko, wala ko'y kanang pagsulay. Wow, ano ka siniswerte? Jesus gani no, ginasulay pud siya, ginatintal pud siya no. Grabe igsoon. Grabe, ginatawag tang tanan. Grabe ang love ni Lord ba? Grabe ang atong first love. Kinsa ang atong first love sa masagi kanta nato ganina? Jesus. Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. No? So, muna sa ato ang kinabuhi igsoon, sa atong paglakaw sa kamingawan, daghan tang posible o daghan nata nga naagian. Ikaw kabalo ko naglingkod ka diha karon igsoon, daghan kag mga kasinatian nga gisulay kag maayo pero naa gyapon ka sa lingkuranan karon naminaw sa pulong sa Ginoo. Sa imong Ginoo nga Dios, sa atong Ginoo nga atong Dios nga mo'y muluwas nato, nga atong gilauman nga mobalik para natong tanan igsoon. Para nimo, para nako, para niya, para nila igsoon. Amen. Kini ang angay nato nga matngunan sa atong kinabuhi igsoon. Grabe igsoon. Nga sa ato di ay nga paglakang di gid di ay sayon, no. Di gid ka makaingon nga Lord pwede kana lang nga pagsulay kay kaya man ako na di ta ka pili gid igsoon. Sadya nga mulakaw ta igsoon, sadya nga mo gawas ta sa atong komportable nga lugar. Naadjud tay mga dili asahan nga mahitabo, no, nga mo padulong sa atong kinabuhi, nga muanhi sa atong kinabuhi. Sama sa gisulti ni Kuya GM na kinahanglan gid nato nga moagi ni ana ganina wa nag-share siya sa ako nga na-realize ba niya na kinahanglan gid ay nako nga moagi ana. Sama ni Pedro ba nga kinahanglan gid ay niya masinatian ang paglakaw sa tubig niya. Masinatian pud niya ang distraction sa iyang kinabuhi. Nga dili sayon ang paglakaw sa Ginoo nga moingon ka nga Ginoo mosunod ko nimo, then wala nay trial sa imong paglakaw. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pareha ta tanan igsoon gisulayan. Amen. Kinsa may musulay nato? Si brother ba, si sister? Kay kung sila ang nagsulay nimo, manunulay na sila. Tinuod igsoon, manunulay na sila. Ha? Kay gisulay man kaniya. Di manunulay. Panuway na siya, manuway na siya. Kanus ba si Jesus nagtintal sa inyo sa ato nga magbuhat og dili pagkamatarong. Tanan nga iyang gisulti. Atong basahon sa Juan John 10:10. No? Kasagara ginato ni nga madungog igsoon nga apan ang kawatan moanhi aron lamang sa pagpangawat, pagpatay o paglaglag, no? To steal, to kill, to destroy. So, igsoon kung atong mabasa sa unahan sa 11 ang
Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero, ang maayong magbalantay andam pagpakamatay alang sa mga karnero. So dili siya mo tintal sa atua. Dili ang Dios mo guba sa atua. So once nga ang tao nga mo paggamit sa manunulay, of course, kinsa man sila nga disipulo. Igsoon, di ba? Mauna siya igsoon. Mauna siya ang gisulti sa Ginoo para sa atua. Nga dili siya makahimo nga magsudong sa imo nga nagantos sama sa gisulti, no? Kagahapon nadungog nako nga ang Ginoo di siya motugot nga naibisan isa kanato nga malaglag. Amen. Salamat, Jesus. Muna ang katuyuan sa Ginoo, muna ang iya ang kasing-kasing para sa tua. Muna ang iyang tawag sa atua nga nak ali diri. Kay papawlayon ko ikaw, no? Duol nako kamong mga gibug-atan sa inyong gipas-an. Walay moadtog ospital igsuon. Nga walay sakit. Ha? Iwasan. Walay gisi ba diri sa kasing-kasing igsuon. Walay mo duol sa Ginoo nga kumpleto ang kasing-kasing. Tanan nato diri guba. Thank you, Lord. Guba nga nangita ug kaayuhan igsuon. Amen. Nga gustog kaayuhan igsuon. Amen. Nga gustog kalinaw peaceful nga kinabuhi ba. Dili gid nato malimod na igsoon. Di na nimo malimod igsoon. Di nato na malimod nga nagkinahanglan ta ni Hesukristo. Yes. Thank you, Lord. Lantawa ang sagit ni Pedro. Busa misinggit siya, Ginoo luwas ako. Kabalo man siya mo langoy kay mananagat man siya. Pero nganong miingon siya, Ginoo luwas ako. Nakuha nimo ang punto, igsoon. Yes. Pero nga man, mananagat siya sa tibok niyang kinabuhi sa iyang pagkatao. Managat na siya. Sa dagat siya nabuhi. Kabisado niya ang tanan naa sa dagat. Pero sadyang naunlod siya unsa iyang gitawag sa Ginoo. Unsa iyang gingon? Tabang Lord. Tabang Jesus. Kunbaga, sa imong mga komportable nga lugar o mga dapit, need gihapon nimo nga motawag nga, Lord, tabang niko ani. Buhat to sa iya nga pagsalig kang Jesus Christ nga kabalo siya kaya siyang luwason sa iyang Ginoo. Nga kabalo ta nga kaya ta niya nga luwason igsuon. Andam mo pakamatay. Andam nga kawadag kinabuhi ang imong magbalantay. Amen. Ang atong magbalantay. Thank you, Lord. Muna igsuon nga sa atong paglakaw, sa atong pagtikang padulong sentro kang Jesus Christ. Naagi hangin og unos, bagyo sa atong kinabuhi nga naara sa palibot. Nga kun ato nang lingion unsa man ang mahitabo maunlod jud ta. But pasabot sa pagtutok ni Pedro sa kang Jesus Christ sa iyang paglantaw focus kang Jesus Christ nakalakaw si ato. Pero paglingi niya sa unos kay na-distract siya, nawala na iyang sentro kang Jesus Christ. Ang kabalaka munay ihapak sa ato ay igsuon. Kahadlok misaka na igsuon. Muna ang atong i-overcome igsuon. Sa ato ang paglakaw, sa ato ang pag-step, sa atong step by step nga pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Kay dili man na pwede nga atong lakturan igsuon. Di gyud og di ka makaikyas igsuon. Sama nang hagdanan igsuon kung nakita nato igsuon. Di ka pwede makalayat adto dayon sa taas. Wow. Giunsa nimo pag magic igsuon. Sa paglakaw nila sa kamingawan sa mga Israelite, sa kamingawan,
daghan gid sila naagian. Aya sila nakaangkon o nakabaton sa yutang saad. Kita naabatay saad nga gihawiran igsuon. Amen. Nga gusto natong maabot. Amen. Naabatay goal igsuon. Yes. Igsuon matag usa sa ato need na to abot sa finishing line. Amen. Kay kabalota nga naay purong-purong nga dili malayos igsuon. Nga inigabot nimo ba kanang magdagan og kanang contest og dagan inigabot sa finishing line kanang isa silang kamot nga mura ba og nahuman gid nako ang akong kota. Amen. Nahuman gid nako ang akong kota. Thank you, O Lord. niya gitagbo pa kag medal didto. Grabe nindot sa feeling ba? Feeling nimo nga ni success ra gid ko sa ako ang dagan gyud. Nga wala ko nagpatintal sa mga kauban nga relax lang sila. Padayon gid ko. Amen. Hangtod nga niabot ko sa finishing line. Amen. Unsa ang saad nato karon mao ang langit igsuon. Nga wa nay luha moaga sa atong mata. Di na ta masakitan sa mga tawo nga nagbiay-biay sa ato sa mga tawo nga o sa mga nagsakit sa ato nga unsang mga butang nga nakapababag sa ato o naghatag sa ato og kuan ba kasamad sa atong kinabuhi. Igsuon matag usa sa ato diri karon nanginanglan ta Ginoo kay tungod kay gusto tang maayo matag usa nato naay samad ba naay sakit nga ang Dios ra gid nga ang makaayo. Amen. Kani igsuon para mas ma-clarify nato nga mas need jud nato si Jesus Christ sa atong guba o buak nga kasing-kasing igsuon. Kani Redmi ni igsuon nga cellphone. Redmi ni siya. Ug dili na nimo mapaayo sa iPhone company. Redmi ni siya Redmi ni siya. So, adto gid ka sa Redmi igsuon. Muduol kabalo sila kung kanus-an ni ma-expire. Kung baga sa mga pagkaon igsuon naay nakabutang expiration date. Kay kabalo sila ang gahimo. Karon igsuon mangutan ako kinsay gahimo nimo? Lord. Amen. Si Lord. Kung naay diferensya sa imong kinabuhi asa ka moduol? Sa naghimo. Kay ngano siya ang nakabalo sa detalye sa imong kinabuhi. Di ba ingon sa word ng Lord nga maskin ang buhok sa imo ang ulo kay ihap siya. Bisag baga kay na or nipis. Kabalo siya. Kabalo siya sa matag detalye sa imong kinabuhi igsuon. So, asa ta mo duol gani? Jesus. Dili ta mo dagan palayo. Kay kasagara nato, puro naman tay kinayana. Sa ako nagiangkon igsuon. Kasama ni Adan ba nga pagkadiyang nasipyat siya, asa sila? Nanago, di ba? So ingana igsuon murag lahi ragyod kun makabuhat kag dili maayo ba? Mura kag guilty nga Oh, kanang gusto ka nga mutago ba? Kay burag bahadlok kag babunalan no unsa ba? No? Kasagara gid nato ing nana. Mo gani. Lahi kay bation, di ba? So ana igsuon nga sa atong kinabuhi igsuon is naa gid na dili gid na malikayan pero kinahanglan nato nga i-overcome. I-overcome nato na nga mga weaknesses nato igsoon, nga mga kaluyahon nato igsoon. Nga tudloan pug ko sa Ginoo ba nga ingon ana dapat na kong atubangon kung unsa ang akong nabuhat kay di man gid nako na mo yun nga ni pastora lang Lord siya nay kabalo makigsulti sa imo Ako naman tong gikumpisal ni Father. Lord, ikaw na dito, Lord. Bahala ka mo nang doon makigsulti. Basta ako ayaw ko kay burag maulaw ko aning atubang sa imo no igsoon.
kita o kita mismo ang moatubang. Matag usa sa atoa, kita gid mismo ang moatubang igsuon. Kita gid mismo ang moadto sa iya. Amen. Mo confess sa iya nga mood jud ni ang realidad sa imong kinabuhi. No? Wa man siya naglantaw sa imong dagway igsuon. Wa siya naglantaw sa imong pamarog, sa imong postura sa imong kinabuhi. Amen. Sama ba katong nagpili si Samuel na kay nundo mo? Nga kani dagway kay matso dayon nindot og kuan Lord. Oh, gwapo. Dayon daghan kaayo nga makagustuhan ni sa iya nga mahimong hari. Pero ingon ang Ginoo, dili na mo akong gipili. Ang pagpili sa tawo kasagaran katog yung bright, katog yung sa physical, kasagara nga lantawon, maskin kita usahay makalantaw mong punta nga bright gid siya. Pero ang Ginoo bisan pag kanga ka diha igsoon, siya may tag-iya ng imong baba. Amen. Hallelujah. Iya na igsoon. Kana imong tiil iya na. Amen. Kina usahay ba nga murag magpanuko ko nga mulakaw kun naay Bible study. Pero remember igsoon, di gid na ato kun putlan ta ana igsoon. Gamay rang pitik sa Ginoo, gamay rang pamilok sa Ginoo kabalo siyang mukuha ana. Kay iya man na. Siya may naghimo ana. Kun baga kani ba? Kabalo gid ang mga readme company. Kun kanus ani maguba, kun kanus ani siya kanus ang ma-expire ba? Oh, yang termino sa kun unsa ang iyang kakusgon, kun unsa ang iyang kaluyahon, kabalo gid sila ana. Mupuna sa ato ang kinabuhi igsoon, kabalo siya nga nanginahanglan kay ta sa iya. Ug muna karon igsoon, ato ang tagaan og panahon ba ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Nga Lord, guba man naman dai koy diferensya. Pero nganong dugay man kay ko ni duol nimo? Nganong dugay man kay ko ni duol nimo? Nga ikaw ra man dai makaayo aning problema ha? Ikaw ra man di ay ang nakabalo sa solusyon niini. Pero nganong giduol pa man ako ni sa asa? Ang kasagara kay last choice ra ba si Jesus? Ang uban ay adto nagbinisaya kay maayo ito sila didto pulangko or asa ba? Nakoy nadungog kang kibuloy daw. Adto tag albularyo. Pero pag dili gyud maayo adto sa doktor magpa-opera. Pag di gyud maayo, last choice na si God. Magpaampo na lang ta adto ta sa pastor. Wrong choice igsoon. Muna igsoon sa atong kinabuhi nga masuta nato ba? Masuta nato igsoon. Hello. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Dili ako ang nagsulti sa imo igsoon. Kun dili ang ato nga mangluluwas igsoon. Nga, niyon siya, nak, dool nga rin ako. Dali nga rin. Dali, ali, diri ba? Sulayi lang ko. Ang sagingon sa Malakyas, sulayi ako, ug ablihan ko, ang ganghaan sa langit. Amen. Ug ibubo ko ang panalangin nga walay arang nga kasudlan. Sulayi ang Ginoo igsoon. Sulayi ang iyang pagtawag. Nga dili lang ingon nga sige daw, likangan daw nato. Nga mo igor kang mutos no ba sa tubig, si Pedro, wala ba sa igong sulay ana. Diretso gid siya hingkawas gid sa igsoon. Hingkawas gid siya og gilakaw gid niya, nilantaw sa kang Jesus Christ. Pero yun lang. Kay nakapaminaw pa man gid siya sa kung sa ato pa nga version ni taning. Di tanawa, no. Ana igsuon nga sa atong kinabuhi dili ug dili jud ta kalimod nga nagkinahanglan ta niya. Salamat, Lord. No. Kana karon ang word na sa Ginoo nga gihatag sa imo ay igsoon nga sa imong gipangdala karon igsoon sa imo ang kinabuhi
Ayaw to ibilin igsoon kay inig uli nimo naara gyapon to magatang maghulat sa imo igsoon. Unsay gingon ganina, i-surrender kang Jesus Christ. Amen. Kita tanan igsoon, kita tanan naay kinahanglan nga i-surrender sa iya. Amen. Amen. Nga kinahanglan nato ni nga Lord, kini murag kani nga akong gihawiran murag mao jud ni nakapaingon sa ako nga mura ko og sakayan nga dili straight nga dagan ba kimpang. Naka-remember mo ni Jonah? Diha nga na sila sa lawod. Grabe ang balod, ang unos. Nagdagdagri pa sila sulod sa barko. Kinsa may nakaingon ani? Asa man dapit ang kanang nakapabugat diri sa atoa? Kay atong itambog. Tanang nga gamit, ilang gitambog. Pero di man gid gihapon, mundang ang unos. Igsoon, sa unos atong kinabuhi, igsoon. Naagid tay kinahanglan, itambog. Kay ugdi nato na itambog, unsay mahitabo? Tukbon. Ha? Tukbon ta ni Lolong. Tukbon ta ni Lolo. No? So diha igsoon. Diha nato ma-realize nga naa gid ay tay mawala nga kinahanglan nga itambog nay mga bugat sa atong kinabuhi nga kinahanglan nato ilabay ba para makapadayon ta sa unahan igsoon. Amen. Daghan kayong mga sakit sa imong kinabuhi kaniadto nga kabuluko nga imo natong nalagpasan igsoon nga gihawiran nimo nga gibuhian na gid nimo kay gadalarag bugat ba. Gadalarag bugat sa imong paglakaw nga dili ka katarog lakaw igsoon. Sa diha nga mag-jogging ka igsoon, apil kag dagan, kinsa nakakita ba mo nga naay nagbalagbag, naay nagpasag kahoy, naay Ha? Wala. Dapat komportable ka igsoon. Dili sa ingon nga komportable nga lugar nimo igsoon, kun dili sa imo nga pagdagan ba igsoon nga walay bugat nga nag kuan sa imo ang kuan. Naay mga tangkil ba diha? No, babil sa imo nga kinabuhi. Sa ato ang nga kinabuhi igsoon. So naa jud ay tay kinahanglan nga tangtangon o itambog. Kay kana dalar nagbugat-bugat sa atong kinabuhi. So, sa ako igsoon na ako'y mga i-share nga nagbugat sa akong kinabuhi. Nga, salamat sa Ginoo nga hinay-hinay nga nadawat nako nga nadawat nako ba nga kinahanglan gid nako tong kalimtan biyaan. Ay mga butang nga ginakuha sa Ginoo sa ako nga di gyud unta ko gusto pero gusto niya nga makalakaw ko ba nga straight jud ug dili lang diha daghan pa siya kuhaon. Kuhaon sa imuha pod igsoon naay mga nakuha igsoon mga amigo nimo. Amen. Sukad nga nilakaw ka igsoon. Ayaw pod? Ha? Dili kang Lord apil. Sa imo nga paglakaw nakabantay ka daghang ng mga nawala kun imong hunahunaan kinsa tong mga nawala sa imuha nga gitangtang ni Lord sa imuha nga hangtod karon nakapadayon ka ba naa ka diha sa lingkuranan karon ha Ako mga tambok dyan. Ako nagiging. praise God no ana igsoon nga matag usa sa atoa naagyoy mga na tambog so continue ta igsoon sa pagtambog sa mga bugat igsoon nga ato nga naa sa ato nga kinabuhi nga mga babag igsoon. Muna igsoon nga atong ma-realize igsoon nga ang Ginoo sa iya nga pagtawag sa atoa dili ka nang sayon ba. Dili ka nang chill lang ka nga naglakaw nga walay distraction igsoon. Mubati jud taog kaluyahon. Pero praise God, tungod kay naata karon diri sa sulod sa simbahan. Ug kana
ang ato nga mga paminaw karon nga sa atong paggawas kabalo na ta nga agoy naglakaw na ra ba ko ani karon sa igsoon lang tawa ang git igsoon sa imong paggawas ana igsoon. Scorpions and serpent ang mag-atang sa imo ang mag-atang sa atua igsoon. Liyon sa to? Ha? Muna igsoon nga sa atong kinabuhi dili easy. Dili gid ay sayon nga mga lagad sa Ginoo. No? Sa pa napakay mga napatay gi panghawiran nga kinahanglan pagitangtangon. Unya sa atong paglakaw naapagay mga sinamukan kaayo. No? Ana igsoon sa atong kinabuhi igsoon na karon igsoon. Pamalandungan nato igsoon nga unsang iyang purpose sa iyang pagtawag sa atong kinabuhi. Unsa ang rason o tumong nganong naa ka diri karon. Nganong naa ta diri karon igsoon. Gahapon akong nadungog, akong napaminaw og nakat-on jud ko ba nga lakaw. Dili jud ay pwede nga molingkod ra ka igsoon. Dili pwede nga taman ra ka sa lingkod o taman ra ta sa lingkod. Kinahanglan gid nato nga mopagamit na asa man ta magpagamit, duha ka klase nga magpagamit ta igsoon. Sama sa akong gisulti ganina nga duha ka klase ang naa sa kalibutan, manunulay, no? Mga panulay o gipang sulay. Kinsa ni sila? Naa sila diri karon gipang sulay. Natali sa bagyo ug unos, nakapadayon. Naa karon igsoon. So higayon nato ba nga mo muduol sa iya nga mo yun nga ay Lord, salamat. I-celebrate na igsoon nga naa ka karon. I-celebrate na igsoon nga nakapadayon ka, nakakontinue ka, nakalakang kag mga pila kahigayon o pila ka time nga daghang problema sa imong kinabuhi nga niabot pero sa atoa pero naagyapon ta karon naglingkod ug nagtindog nga naminaw sa ato ang magbalantay. Ato nang i-celebrate sa Ginoo igsoon karon sa atong kinabuhi nga gamay lang nga kadaugan sa atong kinabuhi ba igsoon nga tagaan nato celebrate maskin sa mubo nga panahon igsoon nga sa ato ang panagiusa karon igsoon nga tagaan nato higayon nga mag-celebrate ta ba nga Lord, daghan naman day kong naagian, daghan naman day kong mga kadaugan. Walang nako nabantayi kay gagmay ra manggod kaayo. Pero importante na igsuon sa imong kinabuhi nga kuan na ba kanang bato na o kanang ginatawag nato nga sukaranan tinubdan sa pagdasig sa imong kinabuhi ba nga naa day kay mga nalampos. Usa na karon igsuon nga ni mata ka naligo og sayo aron mo ani sa mga naligo kinsay wa naligo. Ha? May niisaw. Nakamata ka, naligo ni ani sa simbahan, nakaanhi, naabot nga safety. Kay ang uban kasagara, natulog gabi pagka wa na kamata. Nagpadayon og katulog. Pero kita naa ba? Kana imong atong kana palang daan, i-celebrate na nato na. Magmaya ka tungod kay ang Dios gipukaw gihapon kaniya, gipukaw gihapon ta niya. Amen. Wa siya mapul iba kada adlaw pukaw, promise na niya nga hangtod sa katapusan nimong ginhawa. Kawon jud kanako matag buntag. Excited gid si Lord para sa imo. Excited siya matag kadlawon nga makakita nga maminaw sa pitik sa imo ang kasing-kasing. Ana siya kay isuon ka kahingawa matag buntag sa tuwa pero usahay kaning atong grabe ka kapoy o bilar tungod sa mga
gipangbuhat nato sa atong kabisi, no? Di nato mapansin ang iyang kamaayo ba nga gibuhat. Kung magmotor ka igsuon, kung kusog ang imong dagan, di gid ka kadungog sa kung unsay naa sa likod o unsay naa sa kilid nimo. Kung naay mga intersection or kurbada sa imong kinabuhi igsoon, kinahanglan gyud nimo nga mo slow down. Nadungog nako ganina igsoon. Slow down igsoon. Kay og dili jud ka kadungog sa tingog sa Ginoo. Kun sama sa akong nadungog ni Pastor Ajin ba nga gahapon nga ana siya na dili gid ay nga kanunay lang kita gasulti sa Lord ba nga tapos walay hunong ba den kapuyon na lang noon ta. Kay di ta kapaabot sa iyaha ba. Nga naaday kurbada sa atong kinabuhi nga kinahanglan nato nga mo minor gid igsuon. Dili nga puro ka fire. Dili sayop igsuon nga mo pakusog kag dagan igsuon sa paglakaw sa pagdagan nimo sa pag-alagad sa Ginoo. Pero dili sayop nga mo slow down ka igsuon para maminaw sa imo ang manluluwas. Para di ko kapaminaw sa inyo kung magyama-yama ko dire then magyama-yama pud mo dira. Di gyud mo ka relate o di gid ninyo matagamtam, di nato matagamtam ang kun kinsa ang nagsulti dire kun gayama-yama pud kag imo diha. Oh. Gatabi pud ta diha. Oy, wala ko nagkuan na, wa ko'y nakit-an diha nga nagtabi hunghunganay, wa ko nagpadungog igsoon. Pero mao na ang reality sa tuwa nga di gyud og dili gyud dato madunggan igsoon kung magsulti ta nga nay alingasa igsoon. Kasagaran sa tuwa mangita tag mingaw nga lugar para meditate ug makapamalan kanang makasulti sa Ginoo. Kinsa bay kanang sa inyo adiri asa mo ganahan magampo tuwa didto adtong crowded kaayo o sa way saba nga kanang ikaw ug ang Ginoo ra jud makapaminaw ba kag tarong kun naa ka sa diskuhan nay makigsulti ka igsuon sulod sa diskuhan mag-unsa man mo sinagitay kay ngano o kay saba man kayo mao na igsuon nga naa ay punto sa atong kinabuhi nga dili ta puro kuan pasutoy lang naa tay break pod minor pod kuan panalagsa igsuon kay basig masurta sa kurbada di natakabangon nya may lang og kanang makabangon pa unya og madritso ba no sakit na igsuon grabe na kasakit nga makita nato ba nga nay mga disgrasya nga kasagara no na short sa kurbada kasagara nga atong madunggan patay jud agi sa gadali ba super excited kaayo igsuon nga moabot didto sa yutang saad nga gustog moabot dayon dili mo agi sa saktong proseso igsuon saktong proseso dili nang maayo lang maayo unsaon man ang maayo igsuon kung nagahatag ni sa atoa og pagka down. Nag-ingon sa panultihon nga usahay nga ang atong gilantaw nga maayo. Makadaot day sa unahan. Sa unahan naa day mga distraction ba nga mo ingon nga adto ka sa gawas kay dagko kay sweldo dito igsoon. Maayo man na igsoon. Maayo man na nga moadto ka gawas igsoon. Manarbaho, mayon ka nga pastora, narbaho ko sa gawas unya magpadala ra pud ko diri kun naay blessings nga moabot sa kuha. Maayo na igsoon, maayo na nga panghuna-huna. Pero kun naa na ka didto igsoon, kumusta? Kun naa na ka didto nga dapit, unsay mahitabo? Munay ato nga lantawon. Dili ka mong ingon nga naglantaw ka sa panginahanglanon sa simbahan kay itagbo na sa Ginoo. Unsa? Seek ye first the kingdom of God. Amen. And all these things shall be added unto you. Amen. Naka-English po gamay ba? Praise the Lord. Di ba, si Daddy kay kasabot siya.
Ana igsuon. Nga dili nga mo yun ka mulantaw ka ba nga gusto ka nga mutabang, dili. Imbis na gusto kang mutabang, tabanguno na noon ka kay tuwa ka didto nagproblema tungod sa di nakaka-overcome sa kun unsa kay layo na ka sa imo ang mga circle sa pag-alagad sa Ginoo. Unsaon man nimog ikaw ra isara didto nga nangalagad unya demonyo pagkang bagaa. Ha? Hallelujah. Timan igsoon nga usa ka sugno dili makabuhat og kalayo igsoon. Matag usa sa ato adiri karon nagkinahanglan. Ako nagkinahanglan sa inyo og kamo pod no. Unta no. Ana igsoon. Na nga igsoon kinahanglan jud nato ang matag usa og ang ato nga magtutukod, ang ato nga pundasyon nga mao si Hesukristo. Amen. Na igsoon sa ato nga kinabuhi nga dili nato kaya nga mag-inusara igsoon. Sige daw igsoon. Kanang rason sa kasagara nga moingon nga nagampo man pud ko sa balay. Sure? 100%. Nga inig ukab nimo sa cellphone, distract gani ka sulod sa simbahan. Samot na sa balay. Pag samot nakay gipaabot nga notification gikan sa imo ang inspiration. So no, igsoon. Ay kalimot igsoon. No? Expiration. Grabe lang katawa. No? Ana igsoon, hallelujah. Nga kinahanglan nato gyud nga mulakaw diha kang Kristo. No, daghang salamat sa inyong paghatag higayon no igsoon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nga kini naghatag sa atoa ba ug dako kaayo nga dili lang nga nakatawata no nga nadungog nato ang pulong sa Ginoo nga ma-apply nato ni ba maskin sa akong kinabuhi nga nagsulti og igsoon kay ang espada ang pulong sa Ginoo hait sa espadang duhay sulab. So dira na sa ako nagtusok una igsoon ug sa ato ang tanan. So mao to igsoon daghang salamat kayo sa makausapa ug maora to. Salamat.